So, natay part 2 sa model sa Jindansu. Part 2 sa model sa Jindansu. Ngayon sa man na naturon nga ni Ulan naman. Hama payong. Ngit-ngitan payong gali. Dito ka oh. Ito ka plastar oh. Dire ra ko nga side. Background na to ning dito tapos ko na to. May tayong gali. Pero dire man nato ipaigo ang imong naong dire. Na. Dito ka oh. Dapit unahan na nang naikuan daw be. Sige dia to bang ana. Sige daw be, ana daw be. Wait lang wait lang. Alak ka kagwapa ni Asli. Uy, bedre. Ayaw pala big side view. Wait lang, wait lang. Ko sa tagbangko kay mamitikay haoy. Sakabay. Grabe oh, lisod kay pasiguan no. Torang naong oh, pero pasiguan na to na. Wait lang Okay, isa pa. Wait, gamay lang, gamay lang. Isa pa lang. Smile, pudlay! Smile by smile. Okay. Isa pa. So, kay diri man tagain na. Balhin ta diri nga side. Murag tsada ang kanang murag pinatri. Me. Dali kay haoy. Ayaw. Wait lang, wait lang. Kuha dong payong. One time lang. Sige lang, dali. Gihinir man nga ulan. Ana, butang ana. Smile, smile. Ana daw sa imong, something ana sa imong kuan, mga ana. Okay. Kaya mo na. Kaya dali kay ulan na. So, muna yung part 2 sa kuan. Model sa Jindansu. Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies.